Mano siya ang pinakadato sa dagat, Bads? Unsa man na? What's that? Mano siya ang pinakadato. Unsa Ay, gani kabulakag unsay ngalan ane? Unsa gani? Dun Sol. What's up mga guy? I'm Born to be Cool. And I'm Clara. And welcome to Born to be Cool Vlogs. Mapabiling migahi. Mapabiling migahi. If you're a new viewer, don't forget to subscribe and click the notification bell and don't miss any of my uploads. So, it's Sunday, nagkuyog na sa misa kong uyab, no? Ang plano na mo is mamahaw mi diri sa dagat. Amo nga mi og salwaki ug tuyom. Among gikuyog ni among mga dogs kay amo siyang ligoon kay medyo baho na kaayo na. So, mo na siya ang kuan, dagat hunas magugaayo. So, naka-decide mi nga mamahaw mi diri. So, mo na siya white sand. Kiki. Hi, say hi. Hi! Maligo po. Ano sa'yo mong kuha, Ki? Oh, shells. Sus, dili man. Ano sa man din na? Bok, Claire. salwaki. Yung mo na, Claire? Ah. Kita rin ka. Ah. Na? Mm. Puyo. Wow. Very good. Shim. Shim. Nagapuyo ra gani siya Set down. Nan. Set down, Hima. Nanay, kasi butol. Tuwa Nah, nawala na. Balik na mo na sila ano. Ay, balik ra. Balik na lagi na. Oh. Bas, dali sa gana eh. Lamig kayo ni, Lamig kayo ni. Lamig kayo ni, Bas. So, pag alin na mo sa dagat, no? Muna mo nakitaan. Medyo lamig juga ni siya. Wow! Lakas ng tama. So karon tudluan mo na ako kung unsaon pagpangita ang salwaki or sa English sea urchin. Tudluan mo na ako. So inaani siya pagpangita. Kaning inaani na siya mga bato, no? Makita na siya dire. Mura na siyang panguhaon sa monasteya. Mano yung salwaki. So mo ni. Ayan na po dire. Napoy katapad. So mo na siya ang tuyom. Saan may nakakuha ninyo? Sightseeing lang. Hoy, layo na ta. Wala rin yung uban. Hima! Uban. Claire. Gotcha, bitch. Na, nasa likod, oh! No! Manginhas or mananggot? Picnic. May ulit. Ano isda? Hala! Isda!
Pagbalik silang tunay. Hindi na si Kiki. Amaw Jun. Lang, tapa lang. Tapa ng isda. Hala, gabi Hello. na. Ay, ni Claire. What's up mga gahi? Food. Wala. Kadlan daw sa kamera. Tuwira ko kay. Ekle. What's up mga gahi? What's up mga gahi? Ako may Johnson. Kuya Chipe. Sige na. So, mao na siya ang tanang kuha namo na. Ako rang ihuwan. Sa daning luklok, lanton din ang pagkano. Kalihon din na. Pwede kaya. Oh, ni siya. Rin kanina dayon, gi-slice. Mm. Sana suka. Sabi ng tuyong guy? Ano na itong dagat? Hindi ko sila may sumidade. Ano lang di? Kalimutan mo na. Lang. Ang mga tao dito. Sabay pa. Ay, kay, layo. Bukit? No. Hi! Saliwaki here. Muna siya ang sikat dito sa Siquijor. Si Orchin. Tara. So, kay Kuya Iwin o kay Kuya Roberto nga nakasulay na ani sa buhon. Ito siya limpyuhan. Gamay ko na. Hindi po, tambok siya. Ang problema kaya di ko kabalo mo. Tara. Kini siya butangan og suka. Later mag-video tan sa pagkaon. Mga nata! So, manamig kaon. So, busog kayo para buyag, no? So, nalay dagang bahaw. Sold na kayo pamahaw. Basta, inani ang dagat. Inani siya kahunas. Kamu, Claire? Busog na mo? Oh! Maligo ka? Ching! Base. Kamu, maligo ang duha? Mabulo din mo mulangay. Kabala! Kabala? Si Claire tapulan. Saan ka na paglangay? Si Claire tapulan. Si Claire tawalan. Tawalan. Talawan. Tawalan? Talawan. Ang ano parang yung ato sa gisman supervisor. Yung saan mo sa... Talawan. Ikaw may talawan. Hindi. Okay. No.
Nga dengan kuat ni mo ba? Ha? Buwal po na. Eh, di ko ano. Mana siya ang pinakadato sa dagat ba? Ito mo naman. Mana siya ang pinakadato? Ito Ay, ganun. kabulag kag unsay ngalan ane? Dun Sol. Dun Sol. So mo na siya ang pinakadato sa dagat na kay Dun siya Don. Ano siya may ibutang dire. Kung naay pinakadato sa dagat, naapoy pinakapobre. So mo na siya ang pinakapobre no. Pinakapobre na siya kay tawag ani niya bahag-bahag. So nagbahag na lang siya. So moto siya among ko ano pagpamahaw diri sa dagat. Inaani gid diri sa Sikihor, labi na diri sa ulo, suba sa ulo. Basta low tide, buntag or hapon, maani gid ang mga tao diri sa dagat para mangaon. So naala mo'y bahaw solve na kaayo. So karon manguli na mi. Busog na kayo pure buyag. So if you like this video, give a big thumbs up, comment, share, and don't forget to subscribe. And click the notification bell and don't miss any of my uploads. Magpabilintang gahi. Thank you for watching. Bye-bye.